Right, mayong hapon mga Kamindanawan karong orasan no aniya kita sa barangay Binuhatan no diri sa lungsod sa Dinas mga Kamindanawan. Diin usa ka drug suspect no ang na dakpan karon sa pinaagi sa pagpanikamot sa tuang kapulisan nga gipanguluhan ni Police Captain Ronald Pactol no. Diin usa ka nadakpan mga Kamindanawan lumad kini nga taga Dinas no si J o usa ka payong driver o ani mga nakumpis ka siya nasa video mga Kamindanawan nga dunay usa ka sachet nga may bust item no og mingon man dunay dako-dako gini mga Kamindanawan nga nakuha siya ano usa ka dako nga sachet. Wala pa nato nasuta kung unsa iyang gitimbang ani mga Kamindanawan. Aduna po'y nakuha nga by bust money no. Ana po'y drug paraphernalia o kaning cellphone mga Kamindanawan. Karong daw orasan no na dakpan ang kaning maong suspect sa pagpamaligya kuno o kaning ingon nga ito ang Shabu mga Kamindanawan dili sa lungsod sa Dinas. Si J no sa 43 anyos ang nadakpan karon sa mga kapulisan. Ani usab ang atuang barangay captain no nga kamot gud aron mapakgang ang kaning mga illegal nga binuhatan diri sa iyang barangay. Tungod kay matuod niya usa kini ka instrumento ang kaning droga mga Kamindanawan aron na mutumaw ning mga giingon ng mga kriminalidad no. Matud pa wala gayoy maayong panghuna-una kung malambigit aning droga walang ipankamutan po sa tong kapitan no nga giawhag ang kaning mga katawhan dili lang dari sa barangay Binuhatan no. Ngayon man sa mga kasigbit na barangay o sa tibok lungsod sa Dinas nga undangon na ang kaning pag-involve masangkot aning giingon nga pagpamaligya o bisan paggamit aning illegal nga droga mga Kamindanawan. Tungod kay padayon ang pagpanikamot sa itong mga kapulisan aron madakpan ang kaning maong mga nagbuhat aning mga illegal nga binuhatan mga Kamindanawan labi na ang kaning pagpamaligya o kaning giingong ginabili nga droga mga Kamindanawan. Sa mga wala pa nakaapas itong live ganina no sa ngalan nga J ang dakpan karon diri sa may barangay Binuhatan sa lungsod sa Dinas. Medyo dako-dako gyud ang nakuha sa iya no na sulod sa usa ka kaha sa sigarilyo. Nakuha po ang usa ka by bust money mga Kamindanawan 500 pesos no. Malihog lang kog kuan share sa ato ang live karon o sa mga wala pa nag-follow malihog kog follow sa atong page aron padayon ang paghatag natong impormasyon o maka-live tano o monitor ninyo ang kalihukan aning mga individual labi na aning mga pagpamaligya aning illegal nga droga no mga Kamindanawan karon lang hitabo ano padayon gibuhat nga inventory sa maong mga nakumpiska nga mga drug items mga Kamindanawan.
May hapon, mga Kamindanawon, sa mga baguhay pa lang nga nitanaw sa tuwang live karon. Ang maong pagdakop mga Kamindanawon ay tabok nila sa may barangay Binuatan, lungsod sa Dinas, no. Usa ka ngalan nga J, no. J ang ngalan, nasa pangindaron nga 43. Matod pa niya, o usa siya ka payong-payong nga driver mga Kamindanawon. Nakuha sa yaha ang kaning mga suspected siya buno nga adunay usa ka gamay nga mo'y himong mo'y buy-bust item o kani nga pag rikisa ganina sa iyang bulsa mga Kamindanawon, adunay usa ka dako nga sachet, no. Wala pa nato nasayran kung unsay iyang gitimbangon aning mao nga sulod aning sachet mga Kamindanawon. Kaning suspected siya o aduna po iya nakuha po siya ang posisyon ang kaning buy-bust money o drug paraphernalia o cellphone mga Kamindanawon. Kini lang hitabo diri sa may barangay Binuatan sa lungsod sa Dinas, no. Pinaagi sa pagpanikamot sa tuang mga kapulisan. Gipanguluhan ni Pulis Captain Ronald Pactol ang hepe ng stasyon, no. O pinagi usab sa tuang mga gisaligan nga mga informante mga Kamindanawon o karon gisaksihan ni Kapitan, no, mismo sa Binuatan ang kaning pagdakop tungod kay matud pa ni Kapitan grabe gud ang ilahang pagpanikamot aron mapakgang ning mga illegal nga aktibidad labi na aning pagpamaligya aning giingon nga droga mga Kamindanawon. Kay matud pa o kanay usa sa mga instrumento nga mutumaw ang kaning mga kriminalidad mga Kamindanawon mo nang matud pa ni Kapitan sugod pa lang ni mismo ang katong kapitano nga naningkamot nga maauhag ang katawhan nga malayo aning mga giingon nga illegal nga aktibidades mga Kamindanawon. Mao kani ang tsura sa usa ka sachet nga medyo ubay-ubay po na dako gani siya pero wala pa nato ni bawon kung pila ka gramo ang gitimbangon ani mga Kamindanawon. Medyo dako gani siya kumpara aning isa ka gamay nga item ang mga buy-bust item mga Kamindanawon. Ito idol ang kamera, no. Yes, sige dato po. Kapitan Musanna Samin. Musanna Samin. M-O-S-A-N-N-A Musanna. Musanna Samin. Yes. Okay, mga Kamindanawon, no. Giauhag o naningkamot yun ato ang kapitan no nga aron mapakgang ning iyan mga Binuatan. Naauhag atong kapitan nga dili gyud malambigit aning mga illegal nga aktibidad labi na ning pagpamaligyag og droga, no. Kay makadaot kini sa ato ang mga kabatanunan man sa kanang mga individual, dili lang kay sa kadaot sa kalawasan mo binay isa sa mga instrumento ning droga gyud mga Kamindanawon aron mo tumaw ning mga kriminalidad. Mo nang nag-auhag gyud ang atong kapitan nga si Kapitan Musanna Samin, no, diri sa barangay Binuatan. Og personal gyud yang gisaksihan ang kaning gibuhat og pagdakop, no, aning maong mga suspect o matud pa nga hinaut pa unta nga wala nay madakpan o undangan na ang kaning mga
pagpamaligya labi na dari sa barangay no nga sa barangay Binuwatan mga Kamindanawan. O dili lang sa Binuwatan, mingon man sa lungsod sa Dinas. Aron mahimong safe gyud ang ato ang mga katawhan labi na aning mga kabatan-unan nga nag-eskwela no. Aron di gyud malambigit aning mga illegal nga mga aktibidad mga Kamindanawan. Muna nga sa pagpaningkamot po sa tuang kapulisan no sa Dinas MPS ni Police Captain sa Paktol nga maundang ang kaning mga illegal nga aktibidades sabi ng pagpamaligya sa illegal nga droga mga Kamindanawan aron magpabilin ang kahapsay o kalinaw sa atong lungsod o ang seguridad po sa mga kabatan-unan mga Kamindanawan. Hindi sila mangundang, dangan pa natin eh. Sugod pa lang daw ni mga Kamindanawan. Dako na to para dako buwan. Yung ko ba makirma ba tayo? Ano ko lang? Lo pangalan daw diyan makirma. Pangalan daw yung makirma. Why dan yung permit? Why man kaling butang ya? Apa na? Ay apa? Permit dulu. Bukan ya, Permit ya. Wanang basta sa Lucas lang. Kasi ganito lang dito. Ano nakita nando?
Thank you. Kapalo ko po, napalit ako. Ayun, datan ko. Tigam na. Bismillah. Kuya Ting! Ako cellphone.